present. Sponsor, Mr. Jerlan P. Antipasto and Mrs. Sunshine O. Antipasto. P. Antipasto. The President Oreo Kumar and Mrs. Alma Kumar. Mr. Junil Lawas and Mrs. Caroline Lawas. Mr. Robert Paring and Mrs. Emmeline Paring. Mr. Efren Casquejo, Ensenada. Mr. Rocco Amba and Mrs. Shirlita Amba. Mr. Rolando Macalam and Mrs. Marigel Macalam. Mr. Hilario Mendoza and Mrs. Mary Ann Mendoza. Mr. Wilfred Agi and Mrs. Jemeline. Mr. Johnry Pedros. Mr. Nestor Renario. Julie Tan. Mrs. Ann Paso. Mrs. Rosaline Cinco. Mrs. Anisita Sinaka. Intrata. Mrs. Susan Trajano. Sally Grace Vainosi. This sponsor, Mr. Josel P. Hagenas and Mrs. Chinchin Q. Hagenas. Our principal sponsor, Mr. Rostom Gamay. The court sponsor, Mr. Dan Lloyd Exclamado. Our ring bearer, Gabriel Q. Hagenas. The coin bearer, Sai Panyamugan. Uy, sayang ng IELTS din yung lakman. Lambigit. Jarlin Antipuesto and Juric Silagan.
Riami De La Torre and Jairo P. Hagenas. Sunod. Tanaw. The Flower Girls, Jocelyn P. Hagenas. Pare. Shine O. Antipasto. Elisa O. Antipasto. Alit eh. Maid of Honor, Miss Hannah Yami P. Hagenas. Let's welcome the entrance of the bride, Miss Geraldine P. Hagenas. A round of applause, please. Mayong buntag sa tanan. Iyata karon na tindog tubangan ining maong altaran. Ang kami niyoon plano sa Dios antipuesto og ni Geraldine Panyamugan Hagenas. Praise the Lord. Atong iduko atong mga ulog magahimo tag mga pagampo. Nagapasalamat kami amahan ining matahom nga kabuntagon nga ikaw buhi ug Dios nga nagapanglihok sa tanang panahon. Ang imong gugma imong gipaabot kanunay labi pa ni ining matahom nga kabuntagon. Ania kami Ginoo sa usa ka buluhaton nga matawag namo Ginoo nga usa ka balaan. Buluhaton nga diin o Dios angayan namong sundon Ginoo ang imong kabubuton. Usa ka seremonyas Ginoo nga naghatag Ginoong Dios paglig-on bisan pa sa usa ka panimalay. Niya karon o Dios kining duha ka kasing-kasing. Lord God, diin among iusahon ang ilang kasing-kasing Ginoo diha sa salag sa kaminyoon nga diin imong gihimo Ginoo. Busa nining mga takna ikaw magapakig-uban nining maong buluhaton sa among pagsugod nining mga takna ang imong presensya magapanglihok Ginoo sa taliwala sa imong mga anak ug hangtod na unya Ginoo sa pagkatapos. Among itugyan kining maong buluhaton diha lamang kanimo Ginoo kay wala kami arang mahimo
gawas sa imong gahom. Kining duha nga imong giusahon ining mataknaa, anaa sa imo Dios ang pagbulotan. Among isalig og itugyan diha sa imong langit nung pangalan. In Jesus name, Amen. Panglingkod o ang ako pong gihangyo ang mga kasulunon o ang kasulunon nga mulingkod pud sila. Praise the Lord. O maminaw ta o awit din mga takna ang mga igsoon o sa ka-special song sa dili pa ta moadto sa exhortation para sa pulong sa Ginoo. Maminaw sa tag-awit mga igsoon alang ni mga takna atong ihalad diha sa Ginoo bisan pa usab nining kasulunon mga igsoon. Mga kasulatan, kung namoy kasulatan din ha mga igsoon, nining kabuntagon atong ablihan ang libro sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 18, unya lukso sa 21 paingon sa 25. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Og miingon si Jehova nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Sa 21. Og gipahinanok ni Jehova nga Dios si Adam. Og nahakatulog siya. Unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok o gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Sa 22, og ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios gikan sa tao, gibuhat niya nga usa ka babae og iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Sa 23, og miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Sa 24, tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og sa iyang inahan og muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa ka unod og silang duruha mga hubo. Mga hubo si Adam og ang iyang asawa og sila wala mga ulaw. Iduko nato tuhi, Lord God, ang imong mga pulong labi na kung pag-abot diha Ginoong Dios sa espirituhanong bahin o Lord God sa pagkaon nga mao ang imong mga pulong Ginoo kay nga among kalag nagapangita og nagakinahanglan niining maong pagkauna. Busa nining mga takna ikaw magpanalangin Ginoo bisan pa nining maong paghiusa Ginoo Lord God nining duruha amahan. Tuguti o Dios nga ang imong mga pulong magmadagayaon nining mga takna diha sa ilang kasing-kasing ug kanila usab nga mga principal sponsor Ginoo Lord God kay doon na sila dako nga bahin nining maong kasal nga ginahimo o Dios. Busa ikaw magpanalangin buksan nimo ang una-una ug kasing-kasing sa matag usa. Dalaygon ang imong ngalan in Jesus name. Ang tanan magaingon og amen. Mainungdan nga niya karon kining duha ka binuhat si Jerben paring Antipuesto o si Geraldine Panyamugan Haganas. Babae o lalaki o lalaki o babae. Ang kaminyoon, usa ka dungganong butang. Tungod kay ang Dios, mao ang naghiusa kanila. Sama nining takna mga igsoon. Tinuod, ni ako mo'y nag-officiate, nining maong kasal ni Brother Jerben o ni Sister Geraldine. Pero dilibot pasabot mga igsoon nga, actually, kanang direct good nga gikan sa kahitasan nga, bali ako gud ang kon mga gigamit lang ko sa Dios aron nga niining mga takna ang mga igsoon hiusahon ang ilahang mga kasing-kasing. Tungod kay ang Dios mauman ang nagiusa kanila. Ang Dios gud lamos tanan.
mo'y naghiusag yun ining taknaig soon. Mao ni ang giingon sa kasulatan sa verse 5 sa Mateo kapitulo 19. Paingon sa kapitulo 19 versikulo 5 padulong sa 6 nagaingon, og nag-ingon tungod nining maong hinungdan kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. O nga nining taknaa sugdan na sa Ginoo o nga ni nagsugod na ang Ginoo nga diin sa paghiusa sa ilang kinabuhi o sa ilahang kamingimong usa sa Dios. Hallelujah. Ang kaminyoon usa ka dunggan ang butang tungod kay ang Dios mauman ang naghiusa kanila. Muagi o paghiusa nga ang Dios gayud ang muhiusa. Pero dili mga igsoon, gihisgutan nato nga nagaingon busa bisan kinsa nga dili mutahod sa kaminyoon, manubag siya sa Dios nga maoy naghimo niini. Muna ang Hebrews chapter 13 mga igsoon nagaingon himuan ninyo nga ang panagtiayon makabaton sa pagtahod sa tanan o himuan ninyo nga ang higdaanan sa panagtiayon dili mahugawan kay ang Dios magasilot ra sa mga makihilawason o mga mananapaw. Mao na ang gisulti sa kasulatan. Labi na kaninyo Jerben o Geraldine, tahura gyud ninyo ang maong kaminyoon. Labi na nga ni akamon ining mong altaran. Labi na nga ining mga taknaa ang Dios mismo nakasaksi o misaksi gayud o ngani siya ang nag-officiate labaw sa tanan sa inyohang espirituhanon nga kaminyoon. Kahibalo ba o kaalam nga diin aron nga makapabilin ta diha sa maong gitawag nga ang atong kaminyoon mahimong lig-on. Pero kanus aman mahimong lig-on ang kaminyoon. Malig-on ang atong kaminyoon pag ang Dios mismo mga igsoon kanunay mag-uban diha sa atong una og kasing-kasing. Pag sinabtan na inalay, niya ko sa tugon ng balay, pero wala na, lahi na o mga igsoon. Ang bana di na makabuot sa asawa, ang asawa di na po makabuot sa... Mo na igsoon ang gisulti sa kasulatan. Mo na nadili gyud ang ayan. Ikayan gyud ng pakigula. Mo na nga kami sa akong asawa, di gyud may magbulag og higdaanan. Dili magdinulagay. Tungod kay ang kaminyoon hanan ang imong asawa sa imong sinultihan. Kasi kulit. Inasaylo ay mao na siya ang gisulti sa kasulatan. Ingon nini tungod nini ang babaeng ninyo gipasakop sa kasuguan ngadto sa iyang bana samtang magawas na gikan sa kasuguan mahitungod sa bana. Gusto ninyo ko sa sa diha nga ang atong Ginoo nianis kalibutan unsa man gyud ang iyang pinaka-priority nga butang mga igsoon nga diin iyang gipakita din sa kalibutan. Ang pinaka-priority nga gibuhat sa atong Ginoo mao ni ingon niini ang paghigugma ni Kristo ngadto sa iyang iglesia. Ang iglesia mao gayud ang gihatagan niya og prioridad. Ang iglesia dili ang building. Ang iglesia dili ang gitawag nga usa ka organisasyon, usa ka religious nga pundok mga igsoon. Pero ang iglesia nga gisgutan sa Ginoo kadtong tawo nga diin nakadawat sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Kadtong tawo nga nangalagad nga matinud-anon diha sa Ginoo mga igsoon, mao na siya ang gihatagan og pagtagad sa atong Ginoong Kristo. Maupod na, Brother Jervin, kay ikaw, ulo man sa imong asawa, kinahanglan ang imong asawa mo pinaka-prioridad sa imong kinabuhi.
O si Sister Geraldine usab, gikinahanglan nga mo pailalom ka sa pagdumala sa imong bana nga si Brother Geraldine. Muna ang gingon din sa Efeso chapter 5 verse 28 to 29, ingon usab niini ang bana kinahanglan mahigugma sa ilang masig kaasawa. Ingon nga ilang kaugalingong lawas. Kaugalingon na nimong lawas. Dili siya lahi nga lawas sa imong kinabuhi, Brother Gerben. Pero imo siyang kaugalingong lawas, si Sister Geraldine. Ang nahigugma sa iyang asawa, nagahigugma sa iyang kaugalingon. Pag imo ganing pasakitan ang imong asawa, nagpasabot nga, sama ra nga ikaw nagpasakit sa imong kaugalingon. I-vice versa po na ito, nga ito kay Geraldine. Maupod nga. Mana, ingon ang kasulatan, wala gayoy tao nga nagdumot sa iyang kaugalingon, lawas, kundili magapagaan hinuon siya niini ug magaaliman niini maingon sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Mao na ang gibuhat sa atong Ginoo, iatiman niya sa atong pagpangalagad, iatiman niya. Ingon anak ko, Brother Gerben, ang imong buhaton diha sa imong asawa. O bisan pa usab si Sister Geraldine ngadto sa iyang bana. Man inalagaray ang matakusan mo. O ang pinaka matawag nato nga kanang ang iyang buhaton sa asawa, mao gayud nga magpailalom gid siya, magmasinugtanon ngadto sa iyang bana. Kay mao na ang pinaka-main gyud nga katungdanan sa usa ka asawa. O kung naana ninyo nga o kana nga mga prinsipyo nga nasa Biblia inyo nang i-apply, nindot gyud kayo ang dagan. Kay kung unsa ka revival ang magtiayon diya sa Ginoo, pag abot diya sa sulod sa simbahan, ang simbahan doon na po'y gitawag nga tinuod nga pagkapukaw. Kanang pamilya nga grabe ka pala away, daghan kaya na sila kantumanan. Labi na kung ang lalaki may pagka manipakyaw. Ang kantumanan sa babae, dagko kayong lakay mo exon. Praise God. Pero unsa man nga buhat ang atong ihatag nga murag handumanan uban sa imong kapikas. Dili raman pud ang bana ang tawag kanang murag medyo dominante na ako nang asaw ko nga dominante na sila. Halo ha. Ipadayo na nga ehemplo o kanang nga kinaiya. Ni amanta niining kalibutan na ni ata nagpuyo sa kalibutan nga giingon sa kasulatan nga kakawangan. Oh. Bisan kakawangan pero ang atong gipaabot ug ang atong ginahulat, atong gipangandoy dili gito kawang. Kung unsa ang atong gibuhat nining panahon na gitagana nato na para ni adtong kinabuhi o ni adtong butang nga giandam usab sa Ginoo alang nato. Praise God. Mao nang kanunay na nako ning madungog. Pero ako lang kung ikuan nyo diha mga igsoon. Kanunay na nako ning madungog sa mga salay. Sa kami niyoon, Brother Gerben, Sister Geraldine, di naman gyud ni mapugnan, moadto naman gyud mo, musulod naman gyud mo ining panahon na. Diha sa kami niyoon, nagkinahanglan kuno og GDT. GDT. Unsa man ang G? Ang G kuno, i-apply ninyo ni. I-apply ninyo ni. Gahi, dako, taas. Pero ayaw hugawin yung hanaw-hanaw, dili ni hugaw. Gahi, amot pasabot sa gahi, gahi ka nga matintal sa lain. Gahi ka. Ang imong pagbati para ra gyud ni Geraldine. Ang kang Geraldine nga pagbati para ra kay Gerben. Gahi.
gahi nga matintag. Dako! Dako o gugma. I-apply ni mo na. Dako o gugma. Brother Jerben, ito kay Geraldine. Taas! Taas kag pailog. Pasensyoso ka. Mupailog ka sa kalisdanan. Mupailog ka sa bisan unsang pagsulay sa kaminyoon nga moabot mga igsoon. Praise God. Makaasdan ka ngadto sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, tungod kay imong gibutan kining 3 ka litra mga igsoon, kining gitawag GDP. Gahi, dako, taas. Muhimo kog pag-ampo pagtapos nining maong pagmaymay ako pong gihangyo ang magahimo kog mga pagkampo. Nagapasalamat kami o Diyos sa imong mga pulong nga ningatak na ang imong alagad imong gigamit o Ginoo sa pagmaymay Ginoo bisan pa Ginoo nining duha nga imong gihiusa nining mga takna amahan. Ikaw magpanalangin Ginoo, Lord God, ni Brother Jerben o ni Geraldine bisan pa nining takna. Praise the Lord. Akong gihangyo nga mulingkod balik ang panuol ko. Lami idyo ng tatog atras. Nagaing microphone si Jerben. Jerben paring Antipuesto. Imo bang dawaton si Geraldine Panyamugan Haganas? Ingon nga kinaslan nga asawa ug ikaw magasaad bang magpabiling matinud-anon ngadto kaniya sa kadagaya o sa kawaladon, sa kaayo sa panlawas o sa balatian man, kamatayon lamang ang makabulag kanimo gikan kaniya. Yes, Pastor. Dawaton ako. Kusga. Yes, Pastor. Ang dawaton sa kanunay temperament sa... Okay. Geraldine Panyamugan. Imo bang dawaton si Jerben paring Antipuesto? Ingon nga kinaslan nga bana ug ikaw magasaad bang magpabiling matinud-anon ngadto kaniya sa kadagaya o sa kawaladon, sa kaayos panlawas o sa balatian man, kamatayon lamang ang makabulag kanimo gikan kaniya. Oo, Pastor. Babay aron mahimong pangasaunon ni ini nga lalaki, gihangyo nako sila sa pagmutindog. Kinahanglan nga mutindog. Ay, wala na siya. Ngadto sa tanan, labi na sa mga sponsor karon sa atong atubangan, nagatindog ang mga ginikanan ni Geraldine Panyamugan Haganas aron sa pagpamatuod kanato nga walay bisan unsang legal nga kakulian kini nga babae aron mahimong pangasaunon ni ini nga lalaki. Pwede na mo balik. Kinsa ba ang nagtugyan nining maong lalaki aron mahimong pamanhunon ni ini nga babae? Gihangyo nako sila sa pagtindog. Ngadto sa tanan, labi na sa mga sponsor, ani akaron sa atong atubangan, nagatindog ang mga ginikanan ni Jerben paring Antipuesto aron sa pagpamatuod kanato nga walay bisan unsang legal nga kakulian kini nga lalaki aron mahimong pamanhunon ni ini nga babae. Pwede na mo lingkod.
O samtang nagaluhod sila, maminaw tag-awit ni ining mga takna igsoon niya. Ibutang po nato ang atong chord. Excuse me. Ang bilo, muna sa... Nagpadayag kini sa gitawag nga kaputli. Putli. Mo na nga niabutan ining kaminyoon aron nga mahimong putli ang inyong kaminyoon diha sa tubangan sa Ginoo. Nganong ang bilo naa sa ulo sa babae ug nganong nga ang pikas ni ining nga tampi ana sa abaga sa lalaki. Kini nagkahulugan igsuon nga ang lalaki siya ang adunay dako nga responsibilidad. Ug siya ang gitawag nga breadwinner. Ug dili lamang breadwinner nga ordinaryo nga breadwinner apan siya usab ang maghatag sa mga espirituhanong pagkaon para sa iyang pamilya. Siya ang adunay dako nga responsibilidad. Mahinungdan nga ang maong bilo mga igsoon anaa sa iyahang abaga. Sa iyang pamilya siya adunay dudong sa pagdumala nga iyang madala kanunay ang iyang pamilya diha sa Ginoo. Dili madugay dili na mo unyay anak ug ang inyong anak kinahanglan nga imong pagadumalahon, Brother Jordan, diha sa pagkamatarong ug sa pagka-Diyos no. Mao nay hinungdan nga puti nga bilo ang ibutang diha sa inyong kinabuhi nining taknaa. Ug nganong naa sa ulo ni Sister Geraldine kana tungod kay nagpadayag lamang kana ug nagkahulugan kana nga si Sister Geraldine kinahanglan siya nga magmasinugtanon diha sa iyahang kinabuhi o bisan pa sa iyang kaminyoon kauban ni Brother Jordan. Og sayon ra kay makabot ang mga butang kabuton kung kining mga butang i-apply nato kanunay diha sa atong kinabuhi. Ipadayon nato nga putli kanunay ang bilo sa atong kaminyoon sa matag adlaw. Praise God. Okay. Ang chord mga igsoon nagsimbolo kini sa gihiusa na mo, gibugkot na mo. Og ang nagbugkot nini mao ang Dios. Okay. Sunod na po, Brother Charlie. Ang microphone paliho. Jerben paring antipuesto nagadawat kanimo Geraldine Panyamo Asi. Okay. Sunod. Ako si Jerben paring antipuesto. Ako si Jerben P. Antipuesto. Nagadawat kanimo Geraldine Panyamugan Haganas. Nagadawat kanimo Geraldine Panyamugan Haganas. Ingon nga akong kinaslan nga asawa. Ingon nga kinaslan akong asawa. Ug ako magasaad nga magapabiling matinud-anon diha kanimo sa kadagaya o sa kawalan-on. Balikon ko. Ug ako magasaad nga magapabiling. Nga ako magasaad nga ako magapabilin. Matinud-anon. Nga matinud-anon. Diha kanimo sa kadagaya. Nga
Oh, matinud-anon diha kanimo. Sige. Matinud-anon diha. Matinud-anon. Matinud-anon Matinud-anon diha kanimo diha kanimo sa kadagaya, sa dagaya o sa kawaladon, o sa kawaladon, sa kaayo sa panlawas, sa kaayos panglawas, o sa balatian man, o sa balatian man, kamatayon lamang kamatayon lamang ang makabulag kanimo, ang makabulag kanimo, gikan kanako. gikan kanako. Ihatag sa imong asawa. Awit gihapon ang tuong kamot. Sige. Ako si Geraldine Panyamugan Haganas. Ako si Geraldine Panyamugan Haganas. Nagadawat kanimo Nagadawat kanimo. Jervin Paring Antipuesto. Jervin Paring Antipuesto. Ingon nga akong kinaslan nga bana. Ingon nga akong kinaslang bana. Ug ako magasaad Ug ako magasaad. nga magapabiling matinud-anon Nga magapabiling matinud-anon. diha kanimo Diha kanimo. sa kadagaya Sa kadagaya. ug sa kawaladon, Sa kawaladon. sa kaayo sa panlawas Sa kaayo sa panlawas. o sa balatian man, Sa balatian. kamatayon lamang ang makabulag kanimo gikan kanako. Kamatayon lamang ang makabulag kanimo gikan kanako. Nagaampo ta. Ginoong Dios, nini mga taknaa, nakita nimo Ginoo ang pagsinaaray sa duha ka mga binuhat. Pan o Dios diha sa ilang mga kinabuhi. Ug sugod nining adlaw amahan hangtod na Ginoo, Lord God, sa walay katapusan nga imong pagpakig-uban sa ilang mga kinabuhi. Salamat nining matahom nga kabuntagon. Akong itugyan ang ilang kinabuhi diha kanimo. In Jesus name, amen. Ang singsing nagkahulugan sa walay kinutuban nga gugma. Asa mang singsing? Ang dako. Niya karon nakita nako kining maong singsing. Singsing ni sa lalaki suon. Kay Brother Jervin. Ug ako nakita ang iyang kahulugan ang inyong gugma walay kinutuban. Mao man usab. Sama sa gugma sa Dios, ang iyang gugma walay kinutuban. Busa ni mga taknaa akong ihatag ngadto kang Geraldine ang pagsuot sa singsing adto sa iyang bana. Hey, isa-isa. Imo sa pakigsaad, muhimo kay pakigsaad ngadto niya. Sa inyong kaminyo. Imong kaugalingon nga words. Lang ako mag-isad kanimo nga kanunay at makikigugma og padayon nga magati man kanimo hangtod dito. Ipaklaro ha. Sulog. Isulog. Mga igsoon, nagpasabot lamang na ang gugma ni Brother Jervin walay kinutuban alang kang Geraldine o muhimo kag pakigsaad ito sa imo. Kani nga singsing isa kani sa simbolo sa pagigmay. Og akong isa sa kanimo nga ubanta sa mga kasalanan. Mga
Lipay. Gulaanan ng kapaitan. Kasuko ug kapungot. Okay, atong sing-sing ilahang gihatag sa usag-usa nila igsoon. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ining mga taknahamahan. Lord God, nadungog namo Ginoo ang ilahang pagsinaaray. Salamat sa imong pagkamaayo, dalaygon ka puno ka sa himaya ug kadungganan. In Jesus name. Amen. Okay, dunay mga sensilyo diri nga kwarta igsoon. Ako musulti mga igsoon nga ang pagigugma og salapi mao gyud siya gitawag nga ugat sa tanang kadautan. Kung sobra gani ang atong pagigugma sa salapi mga igsoon, ang mahitabo niya na madaot yun ang atong relasyon. Una, diha sa Ginoo, ug madaot pud ang atong relasyon mga igsoon sa usag-usa ninyo. Gitugot lang sa Ginoo ang paghatag nining maong panalapi aron nga atong magamit kini. Dili aron nga gamito nato sa mga tawag nga mga Binuang. dili man maayo nga mga buhat, pero gamito nato ni mga igsoon diha sa mga buhat nga makapasidungog o makapahiuyon diha sa kabubuton sa Dios. Praise God. O si Brother Jerben, mao siya ang breadwinner. Siya ang magapangita og salapi para sa iyang pamilya. Pero hibaloi nga kung naa kay kwarta Brother Jerben, ayaw gyud o isulod sa imong kaugalingong bulsa. Apan dito nimo ibutang sa imong kaliwala sa imong pamilya. Ug ang matawag nato nga treasurer diya sa imong pamilya, walay lain ang imong asawa. Siya ang treasurer, siya pod ang budget officer. Wala nga ayaw gyud kalimti. Pero sa panahon nga doon na mo'y salapi, sa panahon nga panalanginan mo sa Ginoo sa panalapi, ayaw gyud ninyo kalimti una sa tanan. Kung inyo manggastuhon ang maong kwarta, gikinahanglan unahon usa ninyo pagkuha ang kabahinan nga iya sa Dios. Kung gusto ka nga ang Ginoo mo panalangin sa imong trabaho, kung ang Ginoo mo panalangin sa imong uma, kung ang Ginoo mo panalangin sa ubang pang mga negosyo nimo nga matarong, kung gusto ka nga panalanginan, gikinahanglan ang una nimong buhaton, kuhaon una nimo ang kabahinan nga iya sa Dios. Ayaw pag isulod sa imong bulsa ang butang nga iya sa Dios. Praise God. Adisir nimo kung pananglitan na akay panalapi, kinahanglan nga mahibalog yun una ang imong asawa. Kung niya ang imong asawa sa diha nga iya nang kuptan ang kwarta, kung mahimo ang pinakamaayo, kung naamoy kwarta magampo sa mo. Kung makuha na ninyo ang 10% para sa Ginoo, ang inyong buhaton, magampo mo niya ng kwarta kung asa ninyo ko'y di na ang gastuhon. Para ang Diyos magauban o magapanalangin sa inyong kinabuhi. Ang pagtipik ni ini o paggasto ni anak. Kamu ang adunay dakong katungod o paggasto sa gusto nga angay nga gastuhon. Praise God. Hindi mo tayo pagampo. Salamat o Diyos bisan pa ining maong panalapi. Tuguti amahan nga mahimo silang maayo nga kasaligan Ginoo o matarong nga kasaligan Ginoo sa mga butang nga diin imong gipiyal ngadto kanila. Panagamahan, in Jesus name, amen. Excuse me. Dito rin ato bang sa kongregasyon. Asawa.
Kumana. Hey. Pentecostal Church ug subay sa balaod sa Republika sa Pilipinas, registered number 2024 2E 28 T43 JF 2L 2L3 2026. Ako si Pastor Edgardo Rehedor, nagadeklarar nga si Jervin Paring Antopuesto o si Geraldine Panyamugan Haganas karon bana na o asawa na. Masipang palakpak alangkan Mr. and Mrs. Jervin Antopuesto. Ikaw ang dunay katungod kay bana na ka ni Sister Geraldine. Okay, klaruha, dugay-dugay agad kay para makuha. Okay, ceremonial kissing ni mga igsoon. Iawag ang bana nga ang bana mo'y atuban sa asawa. Okay, padol. Dugay ha? Trabay sa singot. Para makuha. Ano lang, tulid lang ulo. Dugaya. Tulid lang ulo, ayaw ikaw hindi masalipkan. Salipkan man, di man makaro. Tulid lang ulo, bro. Jervin. Okay. Ayaw sa, wala pa, naguba. Palakpak sa bagong magtiayon. Magtiayon. Praise the Lord, magang panindog ta mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Ang yangi po no, ginikanan siguro po diri po. Ginikanan ni Brother Jervin ang Sister Geraldine. Mag-iwatag mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah. Mag-ampo ta. Labing gamhanan, silimbaho na mo nga Diyos, tapos kang pasidunggan, pasalamatan sa kanunay. Nining mataknao, Diyos, amo kang nahimaya ugad. Hallelujah. Bisan paman, Brother Jervin, hallelujah, o Sister Geraldine, nga nagkahiusa diya sa imong atubangan, o Diyos, nga pinaagi ni ini, nahimaya, o Diyos, ang imong pangalan, Amahan. O bisan paman, o Diyos, hallelujah, sa ilang kabinyoon, Amahan. Hallelujah, ikaw magapangunag, magapangulahi, o Diyos, nga bisan paman, o Diyos, hallelujah, ikaw magatagbo kanunay sa ilang mga panginahanglanon. O bisan paman, o Diyos,
ikaw magahatag kalipay kalinaw o Dios mga panalangin amahan diya sa ilang kinabuhi bisan pa man o Dios haleluya sa ilang umalabot nga anak ug God haleluya padayon ikaw magapanalangin ug magapamuhat o Dios proteksyonin sila o Dios haleluya nga bisan pa man sa ilang kahiminyoon amahan haleluya hangtod sa imong pagbalik o God haleluya nga mahimong mabinugko sila kanunay sa imong atubangan o Dios kining tanan o God among gideklara o Dios haleluya diha kanila ang panalangin o Dios haleluya provision bisan pa man haleluya sa maayong panglawas diha sa ilang kinabuhi amahan bisan pa man sa ilang mga source of income padayon ikaw magapauswag magapatubo amahan ug kining tanan among gisalig gitugyan diha lamang sa imong buhi nga pangalan in the name of Jesus Christ amen ug amen praise the Lord hallelujah. Malaking pamilya. Jairo, dikit kamay. Gusto naman si Papa na may pakilit. Dire. Dapat yung Jimmy Pastor. Tanawan to. Mas naganang haganas kaysa paring. Okay, 1, 2, 3. Smile. Okay, smile. Kaninong is kato mga bridesmaid o ato na tanan mga secondary sponsors para mahuman na dayon. Bridesmaid, maid of honor, katutanan mga secondary sponsors. G, ayaw mo magtibag sa kilid. Yaris na prekolong. Prekolong yaris. Ibalas.
Sige na. Good morning, everyone. My name is Ruth, and I'm honored to be your host for this very special occasion. On behalf of Geraldine and Jervin, as well as their families, thank you for being here today. Okay, salamat kayo, principal sponsors. We are gathered to witness and celebrate the love of two amazing people. So let's make this a joyful and memorable day for our lovely couple. Let's all rise and give a warm and thunderous round of applause. You may now take your seat. I hope you are all enjoying yourself. In just a few moments, lunch will be served. Let's Pamanining kalampusan o Diyos sa kaminyoon, Brother Jervin, Sister ngin katunol ka na mo o Diyos, ikaw magapanalangin ini nga kini o Diyos maghahatag kusog kabaskog sa panglawas o kinintanan among ipasalamatan pinaagi sa mong buhi ka pangalan in Jesus name, Amen.